Hello mga kalisteners, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha mga kalisteners no, og shout out kay yung tanan no. Anong sunod sa akong mga upload nga drama. Daghang kayon salamat sa pagpaminaw. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify mo kung na ako'y bagong i-upload, na ako'y bagong i-upload nga sumpay sa mga drama. O karon mga kalisteners no, mga ka-followers, niya ang laing sumpay ning sugilanon, Crispin o Basilia, Part 5. Imo ba kitagaanog maayong pagtakad? Manguwa pagyud sa imong kamit. So may makuha na ko kumusuko ko niya. Gawas pa, mas maayo to nga ako tong gibuhat kay dili nito siya magunaw na ugdautan ako. Kaha, Crispin? Kay kung magtanong ko ng tagkaayo, Tayong magkaayo siya pagpaminaw tagkaayo. sa Lex Mga Pinon. kaayo na gano'n ko ipakita nila, Bas. Unsa to? Unsa man? O sa to'y gitawag nimo nako? Bas. Ulo, uy. Nagminalitan lagi ka. Wa man good. Di lang ko ganahan nga tawag ko nimo Bas. Unsa ko, White Sun? Nye. Wow! Kanidot sa to kutsarag tiniturtay, no? Huwag ko mag-expect tayo nga makabatong tag-iwan ani. Di na nato gamito na, i-display na. Uy, taguan gyud doon ni nako tay. Kuwaton pa lang ni. May mukawat na na, uy. Kaya may magtinuod na nga gold. Wa jadi ko masayop da. Tinuod nga gold ang kutsara ni Crispin. Sayang. Usara ka kutsara tinidor ang gata ni Crispin ako. Ay. Mangayo pa kong lain ni Crispin eh. Grabe na jud siya kadato da. Yan noon namang paghatag ang kutsara nga gold. Pero, ngano jud kang kalit man siya kadato sa? Di jud ko makatuos na niyang gisulti bahin siya pagkasinso. Duda jud ko nga may lain pa ning hinungdan. O kinanglan nga ako na jud ning mahibawan. Grabe ako kadagas mga tao nga rin tambong siya mong house blessing, Crispin. Wa naman ko kailan ng uban. Bitaw sa. Ako ko yung one thing nga makuangan ang pagkaon ba. 500 packs na ba yung order na mo ni tatay? Naigilisod na additional 200 eh. Oh, pero wa man ko humanan ang mga tao. Oh. Nagsige pag-abot-abot. Problema. Matagaan na gini sa tanan. Indot tagit na sa mga tao nga malipayon sa. Abasara na gigaanas mga tao, Crispin. Magsalig na sila nimo. Di na lang yun sila manabaho. Di man po. Malibahong ko na sila kay namasag ko sila pangando silang kaugalingon. Oh, doon na tingal yung uban. Pero, doon na sabi mga tao nga mupahimosay ba yun, uy? Oo, uy kayo, naidaghan. Nagani ko'y nailhan. Noy, nagkadagkan naging tao ni. Matagaan sa tanan, noy. Pilar may imong gandang nga paklans. Nganong inani man sila kadaghan, uy. Wa na magtakaila ining uban. Apangutan na, matagan bas lang tanan. Unsa man, girutin mo 100,000 nga budget ni Crispin, noy. Wa, uy. Bali 700 packs ra akong i-order. 500 pa ang napagawas. Papasod ang baligkuan, 200. Mao lagi. Pero, tanaw na ko, sobra sa libo man ang mga tao, noy. Oy, social distancing lang palihaw, social distancing. Balibara na sila kung mahurot ba, uy. Dako ako ni mo ginansya, noy. Ngano, nga ikidbahin. Sulit sa kunin, oy. Itabang di ako ni mo. Naay ka balaga, suhulan ti ka. Gani. Oh. Naalagyan kita ng service na eh. Uy,
Anong naaman na sila? Hala, nagdiskarga lagi sila mga paklas ni. Uy, anak, nalipay man ang mga tao. Hala. Nay! Dong, Crispin. Nay! Ay, nagdungag og order niyo eh. Daghan pa kayong tao nga nag-abot-abot. Kung ano kayo ay mong i-order. Bitaw, na-underestimate na ko. Noy, Ah. bihari niya na, Noy, ha? Dako pa man to sobra akong gihatag ng mga kwarta, di ba? Tinughong! Abi na ko makakwarta kung dako di man di ay. Hey, kapoy pa kayo at piman sa mga tao. Pweh! Ayaw na lago kasuko, tay. Di ba, gitagaan pa mo kaniyag suhol? Unya, gipunaan pa gini atong ni atok res ila. Unya, may kutsara o tinidor pa gitang gold. Ayan ang pagbuot na ako, kinaglagot ko. Naglagot ko, Clara. Basta kinaglagot ko. Naglagot ko! Lagot sinutyago na ko. Sure, eh. Kanaganas kong kwarta. Anak kaway katagpawan si Tiago Crispin. Ing anak si Kakog. Lugawagon. Mao nga ayaw gidihatag nila ang tanan nimong pagsalig. Ita, no? Kaluya man, sad. Pwede, mangayo kong favor ni mo. Unsa man? Unsa nga pabori mo pangayoon? Kuan, imo ang butang sinutyago. Imo ang siyang mayong tao. Dili pwede. Dili o dili gyud pwede. Ha? Di man gani magkahimuan ang labang makagagaho nga maoy kamahanan sa tanan. Ako pa. Kay Dede. Dede makahimong ginoo na. Ang tao lang mismo ang makapausap sa iyang kaugalingon, Crispin. Maunay timani. Sa sinugdanan pa lang, gitagaan na ang tao o gagawasan sa pagpili. Mao nga ang tao lang mismo o wa nay lain pa ang makapabuutan o dili sa iyang kaugalingon. Ngano lagi ng uban nga dakpan? Kano man dakpan ba? Mabutang lagi na sila kalit. Dili ka na tiunay nga pagkabuutan, Crispin. Wa ka na manukat sa kasing-kasing. Sa ato pa? Wala gid paglaw nga mausap si Tiago. Doon na kaayo. Ngano kumuha. Pero, kung kanus o unsaon, mao lang. Uy, sino Tiago man ang nagtakaw? Tiago! Oh, Tay! oy, ikaw mong kunain, ha? Mura lang kag-kurik tan-awon sa imong motor, oy. Asam ka? Merkado, Magunsam ka? musimba. Ha? Musimba ka sa merkado? Siyempre, mangumpra. Mag-unsam dahil ko sa merkado. Aw. Mister, papagudag ipangutana. Mao ba, Nay? Sige, Nay. Adto na ko. Asa man ka? Di lang ko na mo ihatod. Dili. Kunya, ano nung utana, makakaasa ko. Ngutana lang. Sige, Nay. Way batasan. Ayaw na ginagpasudad ni Siso, ha? May batasan dako. Murag way edukasyon, tinughong dako. Mura to. Igo ka lamang hupaw. Nga anak mong ka, tay. Basta maglagot ka. Ngayon ka, day, nga dili tagdon. Dili na panhiyon. Unya, usahay. Di pa maabtag sa kaadlaw. Imo rin yung tagdon. Pues di na karon. Dili og dili na kumutagad ng Siso. O kinahanglang ikaw sa muna yung imong buhaton, ha? Ay, anak mo to, tay, oy. Kung mahitabo na yun. Mahitlabog yun na. Pagbungol sa tanimo, tay. Maglagot lagi ko. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinos. Sisugi doon, tay. Pustaanay pa. Gaagib na ako. Ay, karon ka lang. Matilaw, makatilaw ka gid insulto nga wa din hewa dito. O, sa may mo nakita, tay. Tuwa siya sa ilang Crispin. Nag-istorya sila sa Crispin. Sige na, Crispin. Imo ang kapital. Ako ang lihok.
Ang tawag na ko, ana, industrial partner. Mao ba? O lagi. Ay ko alang, di lang ko maapil na mong negosyo si Soy. Suluhan lang na. Di ka gusto nga mas mudaghan pa imong kwarta? Kung nagigipang hatag ang tanan. Ay, ang tanan di ang sobra kay nasubraan na. Sinidyago. Sinidyago ang lang ato arito. Kamu na pag sosyo. Sosyo. Pag sosyo. Otro mas nang may kwarta para kapital. Ha? Sa kadaggang kwarta nga akong gihatag ninyo. Wag po may kwarta. Namoy boy ka, Crispin? Wa man. Isulti lang ko tinod nga daghan ko nahatag ninyo. Di ba? Katong gitagaan tigag 100,000. Giinan tigag inegosyo to. Imo man ang gipalit og motor. Hinoon. Pwede na mo inegosyo ang imong motor. Pabuhatan nimo og sidecar aron mahimo ng tricycle. Uy. Ngano ka diha, tay? Usa ba kay gisulting Crispin kay misirit maglakaw to Siso? Si Siso, tay? Oh, turay. Suko kay now. Sutoy lang paglakaw, gibiyaan iyang motor. Di man ka ni mo tag doon. Kay dili gyud. Tanawa, Crispin. Tungod sa kalagot ni Siso nimo, nalimtan na niya ang iyang motor. Balik na nung tataod eh. Dili na to siya pabalikon. Ha? Paapaso na to niya ang iyang motor. Hilasar, Wala kong siya magkinalang nga mudaghan pa yung kwarta. Hilasa! Uy, hala. Ang akong motor. Haskag! Layo-layo na ba kong nalakaw na? Ang akong motor. Uy, niagpas na ko ang motor nga. Wait lang drive. Tay! Clara, nausa ka oy. Hoy! Tay! Nausa pagsulti. Kung di ka gustong laparuhon ko. Nadagan ang motor ni Siso bisa may tao, tay! Usa? Hain ba? Wala diha, tay! Nakalarga na pero sure ko, tay, wag tao, tay! Tinugonggod. Sabay akong buhat nun, masakay ko. Pero madlo ko. Ganun nakaagpas ang tao niya akong motor nga may tao. Nakani-drive ni nga di na ako makita. Niyunong baya yun siya sa akong tungod. Mula ka na lang ko, biyaan na ako din Under Rosario, Ginoo, tatabang! Bahawa daw tang spirito in Jesus' name. In Jesus' name, palayo na ako. Palayo sa akong motor. Salamat, Lord. Salamat kayo mo kung kitabangan, bisag matnungon ko. Musakay na ko. Sigurado nalagpot na tong spirito nga may paandar sa motor ganina. Musakay na ko. Ako ang naning pandaron. Andar sa giya! Nidagan ang motor bisto ko ako kapaandar. Huwag ni uno na po ni pag-abot ng musbahay. Mao ba? Maayo. Bye. Kinsa to, tay? Si Siso. Nakiksulti man lagi ka. Telepono naman. Bisan na. Ay, gawas pa din. Ay, nainteresado ko sa gisultis tinugong dako eh. Nagkurog mas kadlok ang tinugong dako. Bahin pa si ang motor, tay? Kayo. Ug liman ka. Gihatod pa siya ang motor sa ila. Niyabag.
Gihatod or isakay siya? Nisakay lagi siya, pero wa pagani kuno niya paandar ha. Niandar na og midagan. Pero, niapas man to niya ganina. Ngayon isakay man siya. Wa siya mahadlok? Mao lagi kuno. Nahadlok siya. Mao to nanawag kuno siya sa Ginoo. Ha? Luya, nadawag ko Ginoo. Mao Unya? to nga nihunong kuno ang pag-andar sa motor. Hala, no? Unya? Mao lagi to nga puwerte niyang kurugas kadlok oy. Nagsagol iyang sipon og luha og singot. Kay naghilak man siya sa karisang. Unya, tay? Mao to nagkurog siya maayo. Nipungko na siya sa daplin. Kay murag nawad-an na siya kusog tungod sa karisang. Ug niinom mo na siya tubig kay murag nahutdan siya sa laway god. Mao nanawag siya nako. Taas-taas ang tayo yung paragsulti. Kadiyot lang murag kayo god. Taas ko kayo yung gisulti ni mo, detalyado, god. Wa man gud niya sorting uban. Ako naman to. Ha? Unsay mo tay? Ako ratong istorya. Tinumo-tumo to nako. Kay daghan man kag pangutana. Interesado man kay sinahitabo niya. Okay, matagay akong kamot. Amot na kayo eh. Mura lang dili. Mura lang di bagong naghipos iti ni Goldie. Yung smile ka? Nalingaw lang kung nagkunaw na ni Siso. Ano man? Ni-offer siya ni mo negosyo. Aron ko na mo lambo imong kwarta. Lagi pero aso na eh. Labad-labad lang sa uop. Pero, suya kaayo siya sa imong tubad. Sa tinawag bitaw ba sila? Sa una? Sige ra ko pangandoy nga daghan ko unta ko kwarta. Pero karon madagan ko kwarta murag naglibog naman kung saan ako buhat. Unsay akong buhaton? Nilutaw lang nga dili ka gidi ay materialistic, Crispin. Ha? Kay daghan ka man gid unta og mahimo ining kwarta nga naa nimo karon. Unsay mo ipasabot bas? Ayaw lagi ng bas lagi. Ay, sorry. Basilia, taas sa mo panganoy. Ayaw na nagreklamo. Sige, sorry. Tiwas sa ito mong gisulti nga. Unsay imong gipasabot nga di ko materialistic. Kini di gipagwapo na umayo kong bay. Nya, kumpleto sa tanang appliances. High-tech pa kayo. Kay, manugon lang ko ng gamay lingin nga speaker para sigahon ang suga. Para isira og ablihan ng pultahan. Mutana lang ko niya unsay lakaw sa panahon karon uguban pa. Unya, napagigoy auto. Di na materialistic. Paminaw ha, Crispin. Paminaw. Bugo gi kay Crispin tay, no? Gipanghatag dahil noon sa mga tao iyang kwarta. Huwag yun sa makunahuna nga mo travel around the world. Unya magpatukod og mansyon. Mupalit og yate, mupalit og helicopter, private plane. Mao na diha. Ay usaong tanga man. Tinughong mag-utok. Sige na hinuon og panghatag sa mga tao bisag wa siya makailas uban. Mao gid ang tanay sagad po haton sa uban, Crispin. Mamahaw sa Korea, maniudto sa Italy, ug manihapon sa New York. Pero ikaw, mas gipili ni mong magsigi og panghatag sa mga tao. Makinumdum madayon ko sa among kalisod sa una. Mga digid pwede nga mutanaw lang ko sa mga tao nga naglisod. Huwag na lang ginahanglan. Wa ka ba mahadlok nga dili na lang sad sila manarpaho kay magsalig na lang nimo? So far, pa may naging ana sa akong mga gitabangan. O doon na tingali, pipila pero sa kadaganan, nagtarong man. Ang uban, nga wa na narbaho, na negosyo ginagmay. Nagpahimos sa imong kaayo? Kabantay man. Sila si Siso o si Tiago. Mayong paguminaw sa Mauna, Lex Pino. Crispin. Og dili maayo nga imong konsentiran ang ilang kapuang. Di man good bas. Di man good bas Silya. Unsa man? Tungod magong Clara. Oh, Tatay magunig Clara si Tiago. mao musugot ka lang nga iyang abusaran? Oo. Aw, bahala
Basta kay para na ako, dili maayo, Crispin. So, di lang kumuhatag nila. Ambot ni mo. Dako naman ka. Ah, Basilya? Yuhu! Bas! Nasok ko. Ay, Unsa day na, tay? na. Suwat oy, gikas bangko. Nakay kubrahon nun, tay? Brown nun ba oy? Bayranan. Gitagaan na lang ko sa kabuan. Kundi ko magkabayad sa kong utang, embargoho na nila ang yuta. Ape na kinang gitarukan sa tumbay. Bayari dayon, tay. 1.2 million. Sabay bayad ako! Ang hinatag din ni Crispin, tay, nahurot na? Aw, naa pa man. Pero mga 300,000 naman tingali na, oy. Down lang na, tay. Musugot ra lagi na. Unya, wala tayo kwarta. Hinabit kay pensyon, tay. Sige na, tay. Sige, bitaw na. Unya ako, naman sa ko'y online job. Di lagi ta magutman. Naita biya na eh. Sige na lagi, tay. Idaw Ay. na lang dito ang 300,000. Ay, may buntag, Crispin. Uy, Noy! May buntag sa Noy, ha? Dali, sud, Noy! Sud. Uy! Milagro, Noy. Wamali ka mahadlok mo sud, Noy. Ay, basta na atas panginahanglan, wala tayo kahadlukan, Crispin. Ay, agoy. Oh. Nahadlok ka na? Ay. Anak, Eh, sa ako nang giingon, basta na atas panginahanglan, Okay. wala tayo kahadlukan. Ala. Hadlok ka, Noy? Ay, hadlok ko. Ay, sa ako nang giingon, agoy. Noy. Hadlok na gig ka, Noy, no? Hadlok na ko, Crispin. Paulit na lang ko. Okay. Okay na ka, tay? Medyo okay na. O, sa mo din nahitabo, tay? Ay, may katingalahan na sang nahitabo. Ay, sa sinugdan, walang ko magpada sa akong hadlok. Pero kadugayan, ay nahadlok na gyud ko, eh. Agoy. Pero, nakasulti man ka kang Crispin si Montuyo. Ay, dawa lagi. O saan man ako pagsulti nga, maumandayon to'y nahitabo. Oh, na. May embargo na gina itong yuta. Ay, paghuwat lang, God. Makiksulti lang kong usab ni Crispin. Mubalik ka dito? Ay, ugma na. Pero, binakumusuod, eh. Kung manawag na lang dito ang Crispin, tay. Naki number niya? Wow, eh. Wa man ta magkapangayog number niya. Ay, sige lang, tay, uy. Mangita ko paagi nga makatabang ko nimo. Sige, Clara. Tabangi ko ini, ha. Di mahimong maembargos bangko nga Toyota. Abi na ko, di na ka mangilabot na ko kung bahay na lang ni Tiago. Nangilabot lagi hapon ka. Imong gihagisan si ni Tiago. Hadlok nun ka ito. Sorry ha, Crispin. Pero, dili mo gud na ako makaya nga magtanaw lang nga abusaran ka ng mga tawana. Okay lang, good. Unsa ba'y okay, uy? Di ginoo na okay, Crispin. Sa kay Toyo ato niya, no? Importante gito. Naibaw ka kung siyang Toyo? Ako ka siyang hadlokon kung wa pa ko mahibaw. Sama ng pangutanaha, uy. Oy, nagminalditay. Nagminalditay lagi ka. Ha? Unsa niyang Toyo, Basilya? Di ko masulti. Bati, asuntigod ko. Ay. Imbargohonon ilang yuta. Apil ng gitarokan sa ilang pay. Doon na sila dakong bayranan sa bangko. Og ikaw ilang nahuna-hunaan nga musulbat sa ilang problema. Oh, ako sulbaron. Ayaw baya gyud ha? Na problema man sila. Luoy sad kayo. Crispin. Basilya. Ambot ni mo, oy. Di magkakasabot.
Ay, kasabot ko eh. Kasabot kay ko silang gibati karon. Paminaw una, good. Sorry ha. Sorry kay Basilia, pero basta ingon ana nga problema sa kwarta. Kasabot gid kay ko ana kay kasuway ko ana. Mao nga ako silang tabangan Basilia. So, di ka maminaw na ko. Maminaw man pero sabta na sa ko karon. Ay, Sabta lang ko ha. bahala ka sa buhay mo. Mayo! Mayo! Di man manubag ba? Tingkikinig mga babay. Ano? Noy? Pwede mo dayo, Noy? Oh. Uy. Ayaw kadlog, Noy. Inyo ning bay. Wakay hangay kadlog ka, Noy. Sa ato pa, doon na yun lagi ka, dukan sa inyo. Doon na kayo, nadlog magod ka. Nadlog ka pag adto ni mo. Dayon ko ni ha. Noy, niari lang yun ko kay wako na mo nga, ni pauli ka nga, wag ka kasulti sa imong tuyo diri nako. Kining kuan. Embargohonan sa bangko nga among yuta apila ning gitarukan sa bahay Crispin kung di may makabayad sa 1.2 million nga utang ni tatay. Mauna, Crispin. Ngutang sa day ka, Noy. Da. Okay, ito, anong problema eh? Ay, napagilak-hilak diya. At abangan ka mo. napagilak. Uy, salamat, Ay, Crispin. napagilak, Noy. Ayaw lang pira akong puro, Noy. Mubuan Sorry, sa nimo. Crispin. Wala na akong kapugi akong kaugalingon, no. Nagkaluhod ko sa kalipay ang pasalamat, Ibo. Ayaw na yung mga pipalang santos ta. Ang budhaman ta. Sige na, barong na lang diya. Okay. Ay, salamat kay Crispin. Daghan kay salamat. Crispin, salamat ha. Kay baw ka. Na-worry ba ko ining among bay? Abi na kong maglutaw na lisangin. Kay may embargo naman ang yuta nga gitarukan ini. Ay, di na may tabok, Lara. Di may tabong mulutaw na sa hangin ang inyong... Hala. Tanawan sa gawas. Tanawan ninyo. Hala! Nilupad inyong bahay, Noy! Ano ba si Tay? Crispin ka nun eh! Nanadlok na gid ko! Crispin. Nahibaw ka nga ano ni Dong. Nga ano man tao ni, oy. Silya, ano papadlog ng day? Ibalik ni yung balay na si Regina kayo sa. Galuwi ka, Inday. Agoy. Hala, oy. Okay na? Ay. Nibalik ka ta sa boss? Sige, kalimtito ninyo eh. Gimino lang ta. Ang importante, nasulban na yung problema, Noy. Agoy. Ugma! Kuyugan tikas bangko. Kuyugan ko ni mo, Crispin. Oh! Kuyugan tika. Kay kung di ka kuyugan, di sa dunya ni mo ihurot ang magbayad ang akong ihatang nga kwarta ni mo. Silya! Nakawagin ni mo eh. Oh, nga naman, Day! Tanap gid ka. nasuko ka? Ako masukoy pero nalain ko. Sabi na ko, kasabot ra ka na ko. Masabot gid ta ka na ko. Crispin, Sulti na gud ko anong gusto na ko tabangan si Tiago, di ba? ay, sorry. Sorry, Crispin. Pasensya na. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Basilia? Di gyud ko makatuo. Di gyud. Ako sa tay. Di ko makatuo nga. Mulutaw sa hangin ang atong bahay. Di na maoy. Oh. Ay, naguna-huna ake, mabuang anak. Ay, kuan ba, ang buto, ang pagsurbad ba ni Crispin sa itong problema, ang akong ipasabot kara? Pastilan, wag siya magduha-duha. Bitaw tay, no? Grabe kit kabuutan ni Crispin. Bisan giun sa nato si pagpahimus. Antam lagi hapon sa kanunay nga, mutabang nato. Tungod, kay tanga si Crispin Clara. Tay, Usam dahil mo tawag niya ko di tanga. Bugo.
luag og tornilyo. Ayaw sad anak tay, uy, kalain sa dimo, uy. Hmm. Namarog ba ni nung akong balihibo, tay? Marlo. Ganina, hilak-hilak pa kas kalipay. Pinaluhod-luhod pa ka. Acting ready ito? Pwede rin eh. Genuine gito, genuine. Pero akong nasuta nga di gid normal og pangutok na si Crispin, eh. Kay ang normal og utok nga tao, no? Di gyud makabuhat sa iyang gibuhat. Tanawa ra, unsa kaway batasan tawana? Bisan sa kaayo ni Crispin, tao kun gihapon og pugo? Tanga? Abnormal? Ha? Tanaw na to. Kundi ka pa maghilak-hilak, tiyago aka. Tanaw na to. Nah, ika na ipanglat niya ha, Clara. Batugog sa'yo eh, kay sa'yo may malakaw si Crispin ugma. O, tay, ako rin bahala, tay. Ugoy, ikaw ba? Eh, sa palabig tukaw, oy. Nagsugod ka na magkaungo anang games niya nga live. Nasa Pasalamat. Pasalamat kay kuno Basilya. Papisilita ko sa mga ilong, ha? Ano man? Cute man. Papisilita ko sa mga ilong, ha? Ano man? Cute man. Ay, hasula, uy. Di man ko mahimutang. Ay, anong gikilip man ko sa kibuhat ni Crispin? Igo ra niya gipislit ang akong ilong. Unsa di ay naaana? Ay, So, nagkahiusa na ang atong mga hunahuna nga dako kayong posibilidad nga may abyan nga engkanto na si Crispin. Correct! Ako, hindi pa sure. Sige ba sure? Is-sure na sa imong hunahuna, eh. Pero what if? Ay, what if niya. Kinala magkahiusa ginagat sa hunahuna. Bitaw, Clar. Aron makahimo na dayon ta. Og desisyon kung unsa atong buhaton. Na. O, sige na lang. Go. Usay go. Opposite sa stop. Katinughong ay siguro nagbinuang, ha? Di man Kung nagbinuang, bang naliog Loy. ni mo ron. Loy, nangutana gud ka unsay go. Bebe. Unsa man day opposite sa stop? Go! Oh, disakto ko. Oo, lagi. Oo, sa to. Saingan. Basta kay goon ako ninyo. Nga may abyan nga engkanto si Christine. Okay. So karon, usay buhaton buhaton. Loy, Oh. tara. Hmm. Atong i-identify unsay kontra sa mga kanto. May tama ka! Wala, uy. Wa ka gani na kuyawan naman ko, tay. Nga na kuyawan ko taon ka. Tingalaw niya kung si buhaton sa engkanto na to. Mao gani nga ato na siyang unhang, Clara. Pero saon man, diha doon ako tandaan. Makakita sila nato sa pangkita, dili makakita nila. Diha pa lang alkansi na ta. Pero mas bright, ha? O nga di talkansi, eh. Ano yun? Nga naghiskot mga alkansi? Unsa rin ni negosyo? Hoy, hanggaw. Loy, Patulog kasi muliog. Naniod doon na kandaan. Tarong, ha? oo, oy. Pero branch lang ako, noy. Breakfast ug lunch nga giusar, ha. Kay alas 11:30 naman ko nakamata. O niya, sa oras ka na to, Mga alas 4 sa kadlaw, noy, kay nagduwa pa man ko. Mao yun, noy. Wala, uy. Apil-apil sabay ka ng online game, Sisu. Di man online games ang giduwa. Unsa di ay? Jackstone. Haya. Dagkan man og nahipos nga iti ni Goldie. At, kuan lagi ka nang doon ako'y tabangan, Basilya. Mga jeepney drivers ba nga, wa pagid taon makabalik silang biyahe. Maayo hin... Natampukan ka? Natampukan sila yung mga engkantada. Basilya? Christine, mo out po na ko. Basilya! Ay, anong santos Basilya nga? Anong murag... Sobrang buwa? Uy, buhong ka man yan. May
paso? O kamanyan? Kusuga sa aso nga, gisagol na to sa mga laya nga dahon ang kamanyan sa. Nanimaho mang kamanyan ang palibot. Uy, biduyog sa natong higayon. Paingos ba yung Crispin ang hangin? Nagputrong engkanto nga nagpuyo sa ila. Nagdaob sila. Gisigulan ka nila og kamangyan. Hala! Hala! Napiktuhan ka si Basilia sa bahong kamanyang. Anong nagdaob mo na sila? Ila ka nang gituyo. Si Aron no? Kung wa maigo ang abya ni Crispin ay ni atong gidaob. Igo to eh. Igo kay to. Imposible kay Wa gwa. gani. Pero kaning asuhan ni dako ba kay ni? Mangang. Oh, ang kuyaw lang lagi kung... Wala, si Crispin nagpaingon din eh. Uy. Noy? Sis? Claire? Ikaw, ano nagdaoban mo? Sis tapod na nakoy sis. Nagkiago na eh. Singan? Ay, daghan naman gong layang dahon, Crispin. Ah, Maong ni suggest ko ni tatay nga amo na lang ning dauban. Mauna, Crispin, mauna. mau ba? Oo. Maayo kayo Crispin. Mao kayo. Nga, anong wa man ninyo pilagdaob ang uban? Klaro man kayong wa ninyo, wa man mo manilik. Nanguha lang mo para daob, o gisagulan niyo kamangyan. Magdaob ra mo para kamangyan ba? Kabaga na yun oy. Actually, para gyud is mga lamok, Crispin. Ay, sa akong daghan mo kayong lamok manood sa amo magabi eh. Lamok. Oh, mauna pa asumi ka. Mauna. Mao gina. Time pa. Nga ano nangutana man ka? Apektado ka? Todo. Muta na ragod ko na eh. Di ka apektado. Wa ka malain. Wa man. Muta naman sa kamangyan. Abi na mo reklamo ka. Ay! Oh, uy. Ay, magpaso yan! Kinuwi bata ko bato yan! Ay na, unsa na na eh? Isumpong mo pala kaya! Oh. Ay. Tay, kadungog ka? Oh. Sige, Nay! Claire! Ayo-ayo lang mo paaso niya. Katinughong naman hinuon ini. Ipadad ano man hinuon kag sumon sa barangay tungod sa tong pagdaob adtong niaging adlaw. Ayaw kahadlok anak tay, uy. Warningan ra ka anak. Mao lagi. Warningan ta. Okay ra, uy. Di na bitaw ta mausap kay for sure. Nilagpot na tong engkanto. O kung unsa man to napuyo sa bahay ni Crispin. Na ano sa'y tao tay, ay. Bli oy. Sapot na nung ko naghihintangan. Oh. Hala, uy, di ka huwa? Bli ako bli. Uy batasan ang tinughong dako ay. Kawa may batas. Kinsa tay? Wa may tao. Ha? Sure tay ba? Ay wa lagi. Lili ara gud onay wa gyoy tao. Agay uy. Manukol man ka. Wa man di ka tukla tay. Doon na ni dukol na ko. Tarong tay ba? Kita ra bintuhan na. Clara. Nakabantay ka. May naglakaw-lakaw. Hala. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinol. Gidukulasan ko. Hindi mo ko rin bukol. Kung kisa ka man o kung unsa ka man ang yung tawag hilabti, maluoy ka na mo. Sorry ha, Crispin. Pero, nanimawas na ko nila sa ilang kipuhat. Hapit ko mamatay sa kabaho sa kamanyan, no? Mamatay sa day mo? Dili, good. Unya, ganun ingo mo kang hapit ka mamatay. Ay, expression ra good. Basta kay dili maayo ang effect sa kamanyan nga rin ako. Unya, giyon sa madinimos ni Tiago. Ako ra gidukol.
Askang, hilanta na sa turon. Wa, Rawi, akong gisiguro nga dili ra sila maunsa bisag nahadlok sila. Sura? Uliki. Pasalamat sila. Buutan ko. Uban pang parihas na ako. May nahitabo na nila. Salamat ba sila? Salamat nga buutan ka. Kibaho ka. Nag-uulsabi ako. Abin ako, di na ka mo balik. Nag-uul ka, Christine? Uy. Naananagod ko nga naa ka. Ayaw pa dapat sila yan. Why meaning ang isulti ni Christine? Basilya? May gani. Balik yun ka. Gidungog yun ni Lord ang akong pag-ampo. Wow. Wow, ha? Nag-ampog yung ka nga mabalik ko? Kayo! Ug di lang ka na akong yampo. Naapa? Unsa pa man di ay? Nag-ampo ko nga. Walang giyot. Untay da utang ni tabo ni mo. Okay lang unta ka. Iya sa ni Basilya. Salamat na lang. Okay ra gyud ka. Karon, happy na ko nga ni anak ka. Ay, abi ginakog hilantan ka. Masabi na ko gilantan ka, tay. Ikaw gud mismo ang gitukol. Lagi, oy. Agoy, Di na makita imagination, tay, no? Kita ging duha ang naka-witness. May nianhigit sa ato. paminaw na ako. Nasuko to nato tungod sa atong pagpaaso o kamangyan. Tay, Unsa man? hindi na lang tingalit ang hilabot ni Crispin, tay, uy. Ay, wa man naman hilabot niya, God. Hilabot mo gud ta, tay. Para na ko, tay, no. Pasagda na gyud nato si Crispin. Kung may abyan man siya, uwa, wala tay labot, ana. Kung asa nagikan iyang kwarta, bahala na siya, tay. Kung tabangan ta niya, udi, okay ra, tay. Anyway, nakatabang naman siya nato. Di naman na nato ikadinay. Promise, tay, ha? Di na tamang hilapot, ha? Aro dili na sabta hilabtan. Malipayon kaayo ko, Christine. Malipayon kaayo ko sa imong gisulti kanina. Bisan og way meaning ang imong concern nako. Still, nalipay ko. Og akong isaad. Dili na ko manghilabot sa imong mga friends na mga lapad. Gawas na lang kung ila ka yung hilaptan kay idepensa takit ka. Promise ko na, Crispin. Oh. Oh. May nakasunod na tao? Kinsa ka ang kurso nada ay? Hi! Ikaw naman ko di ayning nang lungkab sa cabinet, Goldie. Nga naman, gigutom ka? Okay. Huwat ha, kay pagkanuon ti ka? Nakalimtan di ay pagutang ni Crispin og dry food ang imong Paul before siya na to. Okay, okay. Kalma lang, kay makakaon ra lagi ka. Kapinughong ba ini kahintanga, eh? Di man dyan ko makatuog. Wa ko makauyon sa sugyot niya Clara nga pasagda na si Crispin. Ngiga, no? Pasagdan yun. Di na lang yun susihon, di in yun gikan ka ng yang anli nga sapi. Oy, si Siso. Wala kinahanglan yun nga magkasabot ng duha, ining butanga. Sula ni eh. Di mo ko makatuog. Doon naman dyan naggunahuna na ako ba? Kinsa ka sa? Tagahan na ba na nakagusto na ko? Kinsa
Kinsa kanila? Kuyaw kung silang tanan. Na, di kong katog ini. Alas 3 na hapit sa kadlaw na. Lupig pa nagduta na ko ini. Ay. Ipagbubangon lang ko, be. Pusla man, di ko makatug. Magduwa lang dyan ko. Daggan pa kayong gaduwa rong rasa. Unsa kay maayong duwa, ano? Duta? Spell break na tingali ko. O di ba GTA 5? O di ba si OD or ML? Ay, bisan asal lang nila. Mangitaw gati nga di ba nga, be? Last time nido ako, pildi akong team. Kaya mga banga akong mga kauban. Bayan sa stock, wasa lihok. Ayay! Nanawag ka daw ko, ah. Kinsam ka ni? Oh, uy, sino Tiago? Hello, Tiago. Ay, salamat kay nagmata pa di ay ka. O pa sa di ka katugay? Papa, di man ko katuog, Anong karoon ka na nawag? Ay, nagtuo, magugong natuog na ka. Gaya na ko siguro na ni mo, Bangas ka. Siya na sigununan ako. Hello, Siso. Oo, napo ko na Naatay istoryahan, importante. Unsa man na May lagi ng personal ta mga istorya do. Personal na mong tuyo na ako, Noy? Oo, Noy, kuan ba? saman. Ragkahalan ti ka, Noy, ha? Si Clara man akong type, Noy. Di man ikaw. Ha? Hoy, tinugong niyabag ka. Sa pagturo mo na ako. Kuangkul ini. Aray! Tuogan di mulusot sa puno akong kumo. Nge. Tubig lang una niya itong tagay, ha. Mas maini kay safe. Laugaw, wasan ni mo ni, Magbutod mo sa akong tiyan ini. Ay, kabala ka. Naigyandan mo kong haplas diha. Inkasog magbutod atong tiyan. Nge. Bakit? So, sugod na istorya, ha. Ganun na rin ko yung sugol surya, Noy. Sa ito yung main topic ba? Okay, Noy. Paminaw, ha. Oo. Nag-meeting sila? Sila si Tiago o si Siso? Crispin, Sa may lang may gimitingan, ha? ambot lang. O ako kahipaw. Ha? Uy, di ba may bawang gid ka? Unta, pero nisaad naman ko Crispin, nga dili na ko manghilabot sa imong mga friends. Agig respeto nimo. Oo. Sure ka, Basilia? Sure, lucky. Sa ato pa, igo ka lang na ibaw nga nag-meeting sila. Pero, wa ni mo susiha kung silang gimitingan. Correct! Wa ni nako susiha nga ikaw ang ilang gimitingan. O nga nagplano na sad sila unsaon gyud nga ilang mahibaw-an diin katikan ang imong kalit nga pag-asenso. Kuyo sa naimo, ay. Wa pagi ka magsusiya na, ha? Wa pagi ka mangilabot. Oo. Laugawa. Aw, yan ba sa di ay? Akuan, shout out din nila ni Abigail Ustria nga fan kayo na to. Shout out ninyo. Live streaming kay dunay pa shout out. Sige lang, God, ikaw ba? Malipay sabihan na sila kung mahisgutan langan. Okay. Shout out na lang sa nila ni Tony og Dora Maboyo. May pa-shout out sa siya.
Mao yun na atong problema, noy. Kung sa o pagsud sa iyang bahay, nga way may tabo na to. Mao gani nga paghuna-huna dihag paagi ang saon. O bitong gikuha ti kang partner in crime, kay aron ikaw ang maghunahunag paagi. Bisura, oy. Sekreto ra rin nato, ha? Di angay mahibaw si Clara ini. Nga naman, noy. Iya na magugong gipasaan nga di na manghilabot ti Crispin. Ha? Nga naman ko, no? Hasol na kuno. Binag-unsa. Kulbaan naman sa kuanan niya, eh. Now sa Lex Basta ka usap iyang pagtanaw ng Crispin, ha? Ay, wala lang kumulanes niya, God. Pero supak ko sa iyang gusto, eh. Mao nga ayaw giyod nig ipahibaw niya, ha? Oh. Ate ba, noy? Oh. Asa rin siya, noy? Wala lagi siya karon. Tay! Natinughong na. Naabtan man noon ta. Daghan ko kita, tay! Oo, naana! Hi, Clark. Abi di mo mga dabi. Naalagi ka? Wa ka ng motor? Ako pang ipapahuway. Unsa di mo giani? Gipaan Doon na ni kong siya tatay tuyo ni na mo. ako. O unsa man gyud? Gipaanhi kang tatay o nakay tuyo ni tatay? Unsa man gyud? Ay, doon na siya tuyo na ako. Maong ako siyang gipaan, eh. Aron among maistoryahan. Oo. Mauna. Unsa man mo tuyo ni tatay? Ha? Ay, isulti na yung Clara. Isa yung tuyo na ko, siso. Akuan, kining, makigduwa ko ni Tiago. Oo, kana. Makigduwa? Unsa man yung duwaon batulata? Ayun, ay, grabe siya batulata. Ay, kung sabi taon ko, eh. Di pwede yun ka ng chess. Spell break among duwaon. Kibaw dis tatay, anak. Hmm? Palihog kog daan, adres ko sina ako mga pinalit, be. Oo. Among tanong, Clar. Hoy, siso. Uy, Usang na nandua ay mong gipanghingan lan. Ay, wak kong makaila ng mga tinughong nga na. tuluar di ka, noy. Datong ko rin sa kusina. Tinughong manisiso, eh. Ipahamak man ko siyang duwa nga wak kong makaila. Eh nga nung duwa mo sa iyang gisulti nga iyang tuyo. Di gid pwede ang mangayo lang dukot. Oh, noy. Ginaludan na tigang spell break. Ha? Usam na duwa, ay. Tinughong ka man dako, eh. Imo magong ipasugamak ini. Mas maayo makaton sa kanan, noy. Aron doon na di rason nga, magakontak kay tabisan lapas na sa tong gabi, eh. Ay nga nun, eh, mag-chess ta. Magduka o kadugayan ng chase na yun, eh. Laayan ko, ana. Gusto ko doon ay action ba? Action star ba yun unta akong ipangandoy na, eh. Wa na lang mauso. O niya? Usao naman ni Ron? Kini nga klase nga duwa, noy, nabilong siya sa Battle Royale game. Mukaan pa ba kag saging dinong agdong, Tispen? Makaon ay dong. Pinangga na kay dong na. Ano kung di? Ano may ginamos na? Kay lamig kinaparisan o ginamos? Na, kayo. Sige na, Clara. O, tay. Akadiyot, hibusan unan nako. Noy, Hmm. maayo na sa ligi ka na ako, Noy. Ha? Ngano na kaingon man ka, anak, Crispin? Nang lood ba ka na ako? Ay... Wala ka mang lood, Noy. Wala na siya mangluod, Crispin, uy. Ah. Labi pa nga, ni aka karon. Ako nang andaman ang saging o ginamos, ha? Grabiha sa di mong makatutok ni Clara, oy. Sorry, Noy. Nalipay lang gid kayo ko, Noy. Blessing in disguise dito akong pagpandol gani, ha? Kaya nakaanyam ko noon ko sa inyo. Nalipay sa ka na pandol ka. Ha, nalipay kang niya ka? No hard feelings na gid kanako, Noy. Oh, no hard feelings kayo. Kahibaw ka. Ako ang klase sa tao nga di gyud magdumot. Dali na kay kong maulian. Bisag unsa pagkadako
sa katao nga rin ako. Pero kung duha ka tao, Noy, Ha? dali na magkakang maulian bisan unsa ka dako sa usa ka tawo nimo. Kung duha, Ah, nag-joke di ay ka. Katawahan ako eh. lain na ni mo. Di ana ang saging, alulungag, Uy, with matching ginamos, eng. wow. Sige, mga onat tayo, mga onat. Yaway, Ing ba? Kao na, Ing Crispin. betudaso. Lipaya gyud ako karon eh. Hmm? Okay na lipay man ko noy. Manglakaw ta karon dayon. Ha? Iniguman na tog kaon sa saging. Asa Ha? man ta? Sa bangko. Ato nang bayran ang imong utang. Dayon na to ni mo. Dayon noy. Ay, Crispin ha, naarasag ka na. Imo na sa kong pasaligan. Ay, ikaw ginawa. Tinudan na lagi na noy. Lipay kay ko karon. Nalipay ko nga nawa imong pagdumot ako. Ay, sure Crispin ba? Kailan ko na sa kuda. Bitaw, Crispin. Ayaw na pala umas, tatay. Tinudan na lagi ako. Di mo mo to. Oh, sige, di na lang. Mito ni Crispin, mito ni. Nausab lagi imong una-una. Akuan, Basilia. Akuan, nalipay ang ko. Bisan gamay kayo yung butang nga ilang gitambalan akong pango sa tuhod, at dako kayong impact din ako. Ah, Sabtan lang ko ha. okay ra. Why problema? Ang importante, malipayon ka. Oh! Lipay kay kayo, Basilia. Lipay kayo ko. As in, lipay kay kayo. Ay, okay. O, hinaot ko nga nalipay sa kapranan ako. Ay, nalipay ko, Crispin. Ah, Nalipay ko para nimo. nindot nga pagkalipay kay Basilia da. Murag, akuan Basilia. Mulakaw na ko ha. Ayaw lagkuyog na ko. Sure? Anhir ako? Oh, ano lang ka? Okay, bye-bye. Oh, Hindu taray sakyan ining imong auto, Crispin. Ay, humot pag yun. Okay na ka di, Aklar. Huwag bugi tingog-tingog. Okay ra ko, Crispin. Matay. Di man jud ko makatuo nga ingon na papaingon sa bangko ani para bubayad sa kong utang, Crispin. Abe, ginako ginamausap ang imong huna-huna. Salamat kayo, Crispin, ha. Problema, oy, kamu Nay, abot pa tayo. Di ta parking, Crispin, oh. butanan na itiyago. Oh, lagi, Okay, oh. Noy. Kadiyot ha, kadiyot. Kadi pa tama na, og. Ano man, Noy? Mahimo bag imo kong sagpaon, Crispin. Ha? Basin bag, sagpaasa ko ba? Basin bag, gadamgo lang ko ini. Sakpaon ti ka, Noy? O lagi. Basin ba, mauli ako na, basin nagdamgo na ko ini in taon, oy. Bisag paalam ko, be. Agay! Agay, ay! Maninood ng kaoy, sakitaan mo, oy! Ay, matay. Nagkurog man ko, eh. Di pa magyug ko makatuo nga ni Ana. Nabalik na nako ang titulo sa akong yuta. Oo, gusto ko masyagit sa kalipay. Pero ayaw nagsagit, tay, ha. Oh, di, oy. Whew! Di payagin ako, eh. Di magyug ko katuo ini, eh. Ay, di ka pong kakapatuon, Noy. Sakpaon ka po, Ay, ay! Tuon ako, Crispin, eh. Tuon ako, dong. Salamat di kayo, ha, Crispin. Ay, way sa pa yan, Clark. Noy, mga unsa ta ninyo, ha? Asam ta mga ondong. Sa hardware, Noy. Singan? Hardware? Siyempre, sa restaurant gyud tayo, oy. Di ba, Crispin? Wa mo ko malibat. Sila si Tiago, Clara.
kauban si Crispin. Sila gyud. Ug no sila anang mahalon nga restaurant. Lugawa ko din eh. Nga nagkuyog mo sa sila. Wa mo ni sila klaro eh. Wow, ka-nice! With acrylic na aligid ang mga customer. Ay. Nao, gwapo sablida, gwapo. Bisan tipo na taglamisa pero doon tayo mga ali. Hindi tayo na yun, mga ginay new normal sa atong kinabuhi karon. Api na sa atong kinabuhi, ang mask, ang facial, uban pa, kanang sanitizer. Sige. Mga na ta. Nandaghan na bagay kayo ako gi-order, oh. Ay, sa tinuod lang Crispino, karon pa mas ako kasudin hiyo eh. Ha? Karon pa kasudin din eh? Oo. Uy, uy, parihas di tanoy. Ay, ha? Karon pa suko kasudin eh. Let's eat na. Oo ha? Nagbanding lagi mo. Uy, Uy! Sis! Oh, apil na mo. Wa pa man may nagsugod. Dali, apil na mo. Waiter, additional plato nga para sa akong sis. Palihog. Sis. Yes, sir. Unsa gunin ni Tiago? ako ay, Gi-invite lang ni Crispin na siso. Wa dyan may klaro sa? No. Sis, nagmotor magano. Adi lang di ka agdahon nga pagsakay diri na mo. Ha? Di dyan kang pula ni mong sis, no? Maayong Why problema? pagpaminaw sa Problema, Crispin. Lex Pinos. Salamat sa lamiyang panood to, ha? Oh, sus. Ay, way sa pa yan, sis. Una lang nini mo, siso. Ambot ninyo, oh. Una na, Crispin. Sige, siso. Ano mo to siso na eh? Sag dito eh. Dunay bakukang ang utok ato. Oy, ayaw kong ing na anak pagsulti ha. Huwag kay batasan ha. Amahan kong klara nga imong pangulikawan. Pagbaton o respeto na ko. Hey, respeto, God. Puntan na ako ni mong kagalingon kung ayan ka bang respetuon. Oy, pinugong ng dako. Kung tinugong ko, Noy, binignit ka. Wa kay word of honor. Ikaw ba nag-igsabot na ako? Gani na tulungan si Crispin? Unya, ikaw rin ni Balimbing? Tungod lang kay iyan ang gibayran ang imong utang sa bangko? Nausad na ang imong desisyon? Imo nang gibaliwa nga itong ikasabutan? Ha, kaya man ha. Kung ikaw pa diri sa akong dapit, di nini mo buhaton, di ka mo balingbing, di ni mo kanon ang kaugalingon ni mo mga pong, ha? Siso! Ikaw, Kurubi. Ikaw ba dili sa akong lugar? Di ba sabkanin mo buhaton ang akong buhaton, Aber? Oh, kung ako pwede si mong dapit, Noy. Siyempre, muna akong buhaton. Kaya ako may nasi mong dapit. Pero wa man ko si mong dapit, Noy. Og imo lang yung ipakita sa usa ka milyon kay gayon ang imo pagkabalingbing. Ha, ni Tiago? Tiguang naman unta ka. Pero wa kay buot. Usa, pinugong ka, siso! Og binignit ka. Binignit nga way timpla. Kaya nalimta pagbutag kamay. Way lamay. Animal ka, usaman. Gusto kang ako na sang iparusot diri-diri puno akong kuma. Ha? Di pangandaman ko na daan, Noy. Nagtuo kang wa ko ni ma-anticipate daan? Ha? Bright ko ni Tiago, bright ko. Dili ko bugo. Sige. Suway palusot anay mong kumo. Suway kong sukmag. O kaya sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon, Crispin o Basilia. O palihog dahil ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.